Eksodo Kapitulo 18. Si Jethro miduaw kang Moises. Ang ugangan ni Moises nga si Jethro, ang pari sa Midian, nakabalita sa tanan nga nabuhat sa Dios alang kang Moises og sa mga Israelita ug gyunsa sila pagdala sa Ginoo gawa sa Ehipto. Busa miadto siya kang Moises dala ang asawa ni Moises nga si Sephora nga gibilin ni Moises kanya. Gidala usab ni Jethro ang duha ka anak ni Sephora nga si Gersom og si Eliezer. Si Moises miingon, langyaw ako. Busa ginanlanyag Gersom ang usa niya ka anak nga lalaki. Miingon usab siya, ang Dios sa akong katigulangan mao ang akong katabang ug nagluwas kanako gikan sa espada sa hari sa Ehipto. Busa ginanlanyag Eliezer ang usa pa niya ka anak. Si Jethro miabot uban sa asawa ug sa mga anak ni Moises didto sa kamingawan sa balaang bukid diin magkampo si Moises. Gipasugoan niya si Moises nga mangabot sila. Misugat si Moises kanya ug miyukbo sa iyang atubangan ug mihalok kanya. Nagpangumustahay sila ug unya nanulod sa tolda ni Moises. Gisuginlan siya ni Moises sa tanan nga gibuhat sa Dios ngadto sa hari sa Ehipto ug sa mga Ehiptohanon tungod og alang sa mga Israelita. Gisugilon usab ni Moises kang Jethro ang mga kalisdanan nga ilang hiyagyan ug gyunsa sila pagluwas sa Ginoo. Nalipay pag-ayo si Jethro tungod sa tanang kaayo sa Ginoo sa pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon. Miingon siya, dalaygon ang Ginoo nga nagluwas kaninyo gikan sa mga Ehiptohanon ug gikan sa hari sa Ehipto. Karon nasayod ako nga ang Ginoo mas gamhanan kaysa tanang Dios kay gihimo niya kini sa dihang gidaog-daog sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita. Unya si Jethro nagkuhag halad niya sunogon og ubang mga halad alang sa Dios. Si Aaron og ang tanang mga kadagkoan sa Israel mikuyog kanya aron makigsalo sa pagkaon sa halad agig pagsimba sa Dios. Ang pagtudlo og mga maghuhukom, pagkasunod adlaw naghusay si Moises sa mga tawo nga nagkabingkil og milungtad kinigikan sa buntag hangtod sa gabi. Sa pagkakita ni Jethro sa kadako sa buluhaton ni Moises nangutana siya, unsa man kining imong gibuhat alang sa katawhan? Nganong ikaw ra may naglingkod dinhi aron paghusay sa tanang mga tawo nga nagtindog sa imong atubangan gikan sa buntag hangtod sa gabi? Si Moises mitubag, kinahanglan himuon ko kini kay ang mga tawo muari man kanako aron pagpakisayod sa buot ipabuhat sa Dios kanila. Kon may kasungian ang duha ka tawo, muanhi sila kanako ug ako'y maghukom kinsa kanila'y husto ug sultihan ko sila sa mga sugo ug mga balawd sa Dios. Unya si Jethro miingon kanya, dili husto ang imong gibuhat. Maugtas ka ug ang mga tawo kay bug-atra kini kaayo alang kanimo. Paminaw kay tambagan ko ikaw ug ubanan kaunta sa Dios. Ikaw ang magrepresentar sa katawhan ngadto sa Dios ug dad-a ngadto kanya ang ilang mga kasungian. Kinahanglan imo silang tudloan sa tanang mga balaod ug ipasabot kanila kon unsaon nila pagkinabuhi ug unsay angay nilang buhaton. Apan pagpilig mga tawo nga may katakos, kanang may kahadlok sa Dios, kasaligan ug dili kasubornohan. Unya himo silang mga pangulo sa tag-1,000, tag-100, tag-50 ug tag-10 ka mga tawo. Mag-alagad sila ingon nga permanenteng maghuhukom sa katawhan. Isang at nila kanimo ang lisod nga mga problema apan sila ray maghusay sa gagmayng mga bingkil-bingkil. Niining paagiha mahimong sayon ang imong mga buluhaton kay makatabang man sila kanimo. Kon buhaton mo kini sumala sa gisugo sa Dios, dili ka maugtas og kining tanang katawhan makapauli sa ilanga na husay na ang ilang mga kasungian. Gituman ni Moises ang tambag ni Jethro. Nagpili siyag mga tawo nga may katakos og gitudlo niya sila nga pangulo sa katawhan, sa 1,000, sa 100, sa 50 ug 10 ka tawo. Nag-alagad sila ingon nga mga permanenteng maghuhukom sa katawhan. Gisangat nila kang Moises ang lisod nga mga problema apan sila ray naghusay sa mga bingkil-bingkil. Unya si Jethro na namilit kang Moises ag mipauli sa iyang nasod.